Sagad sa mga dumbol o panagsangkit sa mga sakyanan ang nahulikam sa mga CCTV camera sa Command Center sa Talisay City Hall. Ang report ni Fimarin Dumawok. Sama na lang niining nagsunod nga multikabog ambulansya nga pareho untang naghunong kay stop signal diha sa Maydan and Bacalso sa Barangay Lawaan 1. Apan makita sa CCTV footage nga kalit ni atras ang multicab, hinungdan nga naigo ang ambulansya. Apan kay adunay pasyente ang ambulansya dali ra usab kining nibiya. Samtang huli kamusab ang pagdumbol sa tricycle ngadto sa usa ka auto. Kining nagbike nilabang sa Cebu South Coastal Road, makita nga nag-ikis-ikis hangtod nga naabtan niining auto. Sa padayong pagpadagan sa bike, wala kini nitanaw sa likod hangtod nga nagkasaghid kini sa auto ug natumba. Huli ka musabang pagsaghiray sa modernized ug traditional PJ diha sa Bacalso Avenue sa Barangay Tabunok. Samtang diriyot gyud malatay sa mixer truck kining motorista. Sa kuha sa CCTV, makita nga naghunong ang mixer truck samtang nagpaabot sa go signal. Apan ni-insert ang nakamotorsiklo at tubangan niini. Pag go signal na, nadasmagan sa mixer ang nagmotorsiklo. Makita sa kuha sa CCTV nga ni kamang pa ang rider og diriyot gyud kini malatayi. Samtang nasagiran usab kining laing motorsiklo, samtang padung-untang mo insert at tubangan sa 6-wheeler truck diha sa may South Road Properties kay naghuot ang trapiko. Sa dihang nipadaga na ang truck, nipadaplin unta ang motorsiklo apa naabdan gyud sa ulahing bahin sa truck. Wala hinuoy na angol sa mga hitabo ug nakaangkon lang og minor nga kadaot ang mga sakyanan. Uban ni June Sulon, ako si Fimarin Dumawok. Balitang Bisdak.